Ato ka ubos? Dili okay na mo hatag nimo. Igano mo siya biskuit o kuan. Noodles, kape. Among ka ato ka ubos? Ah, muha ni ah. Nay kuan na ni. Kape. Noodles o nay kuan ang biskuit oh. Nay kape ana. Oh. Ato ka ubos? Sumay magi takta nga na ah. Gihaling ko. Galing ka. Namahaw mo ka lah, duham day nakatiil ni hubag na ay. Hubag lagi. Hubag ko luoy. Luoy gigi ka gad. Sang ro, sang ni. Sangka. Kini beng, kuan siya. Ana lang dapit okay basig kuan ang bugas. Kana bugas na. Ani na pa de, uban. Ampuy ko ano. Gampo na. Gampo ni. Sayo sa buntag ni sa kami sa bukid aron bisitahon sinong santog si Imbing. Ilabay na ang 5 ka bulan ay hapami nakabalik diris bukid. Exactly alas 6 sa buntag nagsugod na mi og lakaw aron maapsan pa namo si Imbing sa iyang banlag. So, good morning guys. Karon sayo pa kay tano. Alas 6 pa sa buntag. Dawong nasa sa bukid karon. Kay atong bisitaon si kuan na to, sinong santo og si Imbing kay dalaan na to siyag kuan dito bugas, mga dilata or mga noodles nga para nasad siya ay makaon ba, maluto. So tanawon to dito karon kung maabtan po na to si Imbing mao po may pagsugod na mulakaw no ikan dito sa ubos. So tanaw lang nato ni karon kung naaba sila dito. So pasaka na ta. So kamera ka uban ako papa. So kamera duha karon, yeah, medyo okay ra siguro atong panahon karon. Pasaka sa taos buntod. Let's go. So na tadiris ibabaw no. So pahuway sa ta. Kay pasaka kay mo gigian. So karon ibalik mi diri ilahan ni Nong Santo. So din na ko ma-remember no. Basta kay siguro nasa mga 7 to 8 months na siguro nga wala mi kabalik ani. Kay syempre pa man taingon nga daghan og ganang pang financial nga ato mahatag dito. So nagka-kuan lang na timingan lang ba nga. So nakabantay mo siguro mo itong mga nakoy video nga nag-eskwela kog TISDA bitaw. So namon to siya kanang sana gamay nga allowance adto niya. Bale dito na ko gikuha ang pagpalit sa kanang kuan ba, dilata, noodles niya. Napod gihatag si mama ug papa nako adto. Di kuha na mo yan na timingan pod nga katong abot na mos kanang humay basa-basakan bago pa man napagaling bago pa na kuan ba. So na timingan rasad nga naigrasya nga ginagmay nga naabot. So i-share po nato dito sa angay gitabangan. So na lang ko i-share ninyo gamay no about taning pag video na to karon. So dagan nakita na himo nga video no pag padung na to dire ilahan ni Nong Santo nya. Kung kini nga mga videohan na yung mga earnings so siguro perminti kita makabalik halos kada semana kung pwede pa. Pero ang bad news mo god wala tayo ma-earn nga mga video no kay dili mo kaingon nga daghan tag mga viewers ato ang gipanghimo nga mga video. So kung salay na kung naimabot nga ginagmay nga grasya so ay pa makaanhim dire. Basta makita na ninyo nga area patag sabot na ni dool ni ilahan ni Nong Santo. Ug sa dihang dool nami natabo na mo si Juliet nga naglakaw. Natabuan na to si Jojol o ito na ihatag niya. Ali Jol! Tili ito ihatag ni Jojol kay baklay ni sa purong ubos nagpahiyom. Tili
Amoy hatag nimo. Kini day si Juliet igsuon kini sa namatay nga asawa ni Nung Santo. Usa ni siya ka mentally challenged nga tao. Ato ka ubos? Dili okay na mo hatag nimo. Tiga mo siya biskuit o kuan. Noodles, kape. Among ka ato ka ubos? Na, muha ni ah. Nay kuan na ni. Kape. Noodles o nay kuan ang biskuit oh. Nay kape ana. Oh. Ato ka ubos? Aw, uli na ka? Nay mo nung santo to? Nagdesisyon mi nga unahon lang namo pag-adto si Imbing sa iyang banlag. Nilabay lang mi sa banlag ni Nung Santo. Kay medyo layo pa magid ang banlag ni Imbing. Maing buntag di ano? Amo ka pa ingon naglakaw mo ka? Kita ka gabi? Ko kagabi. Adi reg. Di mo daw. Ko ka. Kita po. Amo nga balikan kami karon. Aglaw sa meto Imbing. Oo. Ani ra ka ha? Kay paray ni Balik ka labing balik ni mo na. Ako ko magamud to. Og rapos ni tugot. Oo. ibalik mi anen. Naani ra ka nung ha? Oo. Balik man ni. Agbalik ra mi dayon. Siya ang unahon to makata. Agi pa mi sa lasang ay maabtan ang banlag ni Imbing. Medyo lisod ang dalan paingon sa iyang banlag. Ano tayo ilawom sa kalasang ano? Padung na tayo ni Imbing. Niya medyo lakawon pagamay. Kuan niya tuyuonon, sulunon. Dito lang ta magkita po din abot dito kung naam siya. Dara diha si Bobo yan ni Imbing. Sa among pag-abot dito sa iyang banlag, naabtan na mo si Imbing. Ano tayo Imbing? Dili day siya kalakaw. Kay tungod ng hubag iyang duha ka tiil. Asa ni mo tayo na ni hubag? Di ka kalakaw? Sakit ilakaw? Asa man? Lah hubag ni mo tayo di ay. Ni hubag lagi kena. Di, hak. Kita ay. Unsa man mo tayo? Hubag man kaya. Di ka kalakaw? Makalakaw gyapon ka. Sakit lagi lakaw. Kana ra isa. Siya ni kupos na isa. Tawag himudlay. Sama to. Minggo ni ugmapon. Mm. Ang sabad to mga ronda. Unsa ni mo gipamahaw ana? Nahaw-bahaw na gitay na. Ang kaaw mo gamay. Unsa ni mo sudan? Utan ang kaahog init. Ah, Bunga magkaroon ng ka. sakit kayo mo tayo lakaw, di ka ka lakaw. Pero makalakaw-lakaw ka ni dool. Ako lagi ni mudlay lagi. Sakit pa niya nung naon. Uday mo tambal ana. Ano Hubad lana mo tayo. Plaza ng lana. Pamahaw sa padayon kay wa pa man pud mi na mahaw pud. Gani mi ani kay Ano ko? Kanina ko si mo tilawan ba? Bahaw na ubaw na utok. bago pagkakamataan na ayan ni ra siya surig takang. Ano ka surig takang imo kuan? Oo. Ah, Nasaan tayo kinabahay? nilaos mi ani kay basig mulakaw ka ba, binamog mulakaw ka kay Hatag mahimo? namo ihatag nga kuan. Ha? Mga tagan ka na mo bugas. Mahimo. May mahimo na ho. Unsa may mahimo? Alang bayloon. Ade, tagaan ka na mo dili bayloon. Tagaan ka na mo bugas, Saka ano ho? dilata, Ang sanay ka na. noodles. Amo ihatag dili na mo ibaligya, dili bayloon. Ihatag ra ba hatag? Nay na. Saka ito sorol ito dito boss. Okay. Sumay mo gi takang na. Gihaling ko. Galing ka. Namahaw mo ka lah, duha man day nakatiil ni hubag na ay. Bubag lagi. Bugan ko kaloy. Luoy gigi ka gad.
Hubag mo na. Sus. Dahil may pa naka da umugo ka da tambal god para kuha na o ka da tambal para. Matag mo na yun. Ikaw na kamigas bing. Tuntungan o. Tuntungan. May katuntungan na. Kana rin mo tail mo yun ang hubag bing. Kano saan mo na nagsugod? Tubo ba niya ka sa ilawas? Kano saan mo nagsugod? Ha? Dugay na? Yan ani hubag? Oo. Tubo na ka sa kurot to. Atong Domingo nakalakaw pa ka? Wala na. Ito ka to boss. Tubo ba itong Domingo? Ah. Hindi na di pa kalakaw si Imbing karon di. Hubag ayaya pa. Okay. Pero makagawas-gawas ra kanay. Maayon lang gani kay naaraday sinungsan tumutabang sa iya ha. Mahatag og pagkaon, mo sagubog tubig mahatag niya. Nay mo kanon na, anay mo luto na o diha. Nay mo luto na o diha. Kaon na sa mula. Nay mo luto naglungag ka? Ha? Naglungag ka wala. Naluto na kami ito kadiro na nakadiro. Naluto na. Naa kay tagaan ka na mo gamay anay mo bahon. Huwag na ka mo mahal. Mahal na muna. Dai tanaw ko nimo kaldero dai, tanaw ko kung daghan ba? Dai pakita ko na ko anay. Brehi ko no. Ha? Ay, bago sa bulan nimo gabi. Oo. Wa pa na daot. Mamamukan na sa ugin. Hindi pa ko. Ah. Mamahaw sa me. Tagaan ka na mo sudan. So mamahaw sa me una niya. Tagaan na mo imbing o kabuan. Sudan gamay nagdama mi sudan. Ay nagid mo ihatag niya isda pinirito ay. Nami pinirito na mo ihatag imbing kay para. Nay pinirito isda ni Beng. Nagdami. Pamakaw. Nagbaon pud mi ato. Amo ni tuyo para ihatag nimo. Pamahaw pud na kay wa pa man kana nadaot mo kanon basig nadaot na tagaan ka na mo. Wala pa nadaot? Wa pa madaot. Na pinirito. Ha? Pinirito nga isda ba barongoy. Kinyo. Na ato lagi. Nadit na din nyo. Pamahaw pud kay pamahaw pud mi. O imo lang lugar ni atag. Oh, ihatag na mo. Pamahaw sa anak kay mamahaw pud mi ani ha. Oo. Pagkaon sa anak. Nati ihatag ni imbing. Pag humana mo og Nati bugas. pamahaw, gihatag na mo ang among dala Ano pansit. og dako kayo iyahang pasalamat sa iyahang nadawat. Dagan na makihakot. Saan nyo? Ang kansang ni. Sangka. Kini Beng, kuan na siya. Ana lang dapit okay basig kuan ang bugas. Kana bugas na. Ani na pa de, uban. Kuan ni. Kini biskwit na ha. Imo na isnakon de ha. Ni uban na ni. Nanggo yung mabob. Kaluyan mo. Kini Beng kuan ni siya Beng. Maka na mo kaon. Murag pansit na siya Beng. Ano na pa? Ay. Saan man. Kini Beng kape Beng. May kanya kape. Sabuan ng buntag kayo. Kini kuan na oh. Noodles ani na uban pa de. Kuan no. Natay kamay para kuan mo na kape. Apoy ko ano? Oo, wampo na. Wampo ni. Kini kuan eh. Asin, bitsin. Yan ay ahos na Bombay. Para kung na kay lutoon nimo. Nya kini. Kini Beng. Amo tay isda po na niyo. Kini siya nga isda Beng. O ko wapo mo na dinhi. Kini nga isda Beng. Wala pa na luto ha. Wapo na luto aday. Ikaw na kung sa isabawon ba nimo, isugba ba na nimo o ikaw na bahala na. Oo. Timingan sad dako na tabang nimo kay di man day ka kapangita pud gabi kay hubag imo tiil oh. Pila kadlaw ko pila kadlaw. Basin muli ani. Egliho ko. Hinaya ha kay mahog ang bugas. Ha? Ay hinaya kay mahog ang bugas. Ayabo. Wala ni makuha tago ani. Oh, ikaw na bahala na. May kay kuyan mo yung kitigaan mo ninyo ha. Unsa Beng? Si Domingo di mapahon. Oh, Domingo ged. Kaluyan mo. Alage. Nampod agamit baka oil Beng, nampod oil ato mo gida. Adi ko na oil. Ka naman. Naman lubid po din eh. Ay na may oil na sige lang. Ayo, ha? Naman na isa ha. Kay nakadaman may oil. Taga to oil imbeng kay. Looy po to kay hubag kay tiil.
Tagaan to siya uwel. Kay iya gamiton ano sa hay lubi. Unsa day mo gamiton uwel anay beng lubi ra? Ah. Sige lang kay naman anay ligdaman may. Nagdaman may tagaan lang ka namo. Ha? Yun ay kay para dili nakabagkuan ba kagod. So, uwel ang kida. Ato gisudan ni sulanan. Karabing oh. Mantika. Mantika dah. Oh. Ada aku kagod lu be. Oh, di na kagud-kagud lubi. Mantika man. Napay daghan lamok ani beng? Ano yang mo bunhok kay ikaw magalingan? Namahon mo kakaso na rato gihatag ni Imbing. Dako ka nang tabang nimo kay. Ha? Imo tiil man day hubag man day kayo. Oo. Paglisod kag pangita imo pagkaon na ni bukid. Kaya lagi. May ganyan ko kay manuluoy po mo. Lagi. Mo na mo tuyo dire kay giuna ka na mo ani kay nabiyaw sahay nga. Ito na po sa tuloy yo. Oh, amo ra to balikon santo to karon ni diretso lang mi ani kay ang amo mo nahuna basig nilakaw na ka ba kay lakaw ba ka pirme. Manubay be kay mo mga litag. Tanom po na po tanom. Lagi. Abi na mo wala na nagkuan ni mo tiil kay basig makapalit mi gabi ba niya. Sus nagkuan man din ni mo tiil. Pero muli ako. Lagi nagkaulian lang nimo. Muli ana kay Na mo tiil oh. tagaan ta mo. Subag kayo na ah. Sakit kay na. Aw na pa isa oh. Ha? Sakit kayo? Di po kay sakit, pero di ko na sakit. Mati. Kung ilakaw nimo sakit kayo? Munti lagi mati jawab natay gina ko mulian. Sige lang, bisig mulian na sunod adlaw sus. Wa mi kada tambal na hibaw pa mi. Ipalitan ka na mo to tambal makakuha na na. Gina ko mulian. Sunod na lang. Ako po ko. Kasi makadto ka susuro makitaan ka na mo ben mapapalit lang mi daan tambal. Pwede mo truhay mo banlag di ay beng? Basin gabok na ni ba? Halo gini truhon, ikliyo ko na ho. Dakuon din ni mo? Dakuon, may dakuon. Tapal ko ano? Tapal ko ano? Mawon sunod makabalik may ni kung utruhon ni mo ni nakatabang-tabang kun mi ba? Oo, wapo ba ni talan di kita. Dalaan ka na mo sunod ani trapal, makalugar mi ug magrasyahan mi. Ay, Magpalit pa kung makakwarta, kung naay kwarta. ko pwede tulong sudah. May gani nakalungag pa kay mo. Napaday mo bugas daay, may gani kay naka kuan ka. Napay nabili na ho. Bugas na ho. May gamay. May sakto ra po nakadami anak karon kay Oo. para na kay Natag po no. para makahimudlay gani ba. Kana na lang imulutoon kana mo gihatag nimo. Oo. Kahimudlay gani para Mamahaw po ito pinapon. para maulian ni mo TL para makasunod adlaw makalakaw na ka. Maulan ito. Oo. Maulan. Dugay-dugay na gani mo banlag ping ba. Dugay-dugay na nimo banlag medyo kuan na siguro ni. Gabok-gabok na ni utrohono na nimo. Yoko mo na kuan. Basin sunod beng og maka ug naay grasya mo abot. Makapalit may trapal. Matagaan ka na mo anay. Dugtong. Dako kay tulungan. Lagi. Kung magkakwarta ta ba natay kapalit. Naay grasya mo abot. Tayo na kasi Disyembre. Ha? Septembre. Kini para unsa man nimo anay? Ha? Kini anay. Unsa man ni siya? Ano? Mudlayan gyapon na. Ay mudlayan gyapon. Kaya mudlayan gyapon na limpyo ko na, luklo ko na limpyo. Ah. Ana ka dipita na. Pero na maluluyan na. Agad to na may ila ni balik na may ila ni Santo. Okay. Naman yung banlag ito yo. Mura na mo tuyo anay para mahatag na mo kay basin. Kay sayo may anhi kay basig lakaw ka ba kay perminti kay lakaw. So na timingan man day hubag ya tail na mo day wa siya kalakaw day ay. Mo niya mo na absan ani siya karon. Ani ya banlag suod. Hinahatag naman na mo ni tanan no. Mga hataguno na mo niya. Nya. Agad to na me. Maglakaw na mo. Adto sa miya nung Santo kay tagaan po na mo siya adto. Parihas mo na mo. Ito yung santo man, dito yung santo. Oo. Oh, ito sa miya. Ya. May daan ya. Okay ba daan din dengan daan din? Kanara mo gyud na no. Haling-haling ka diha day. Galing-haling ko kay bunhok, malamok. Aga to sa mibing Oo. Balik na may puhon ani kung grasyahan ta na napoy grasya nga moabot. Lakaw.
Matagaan ka na mo ani. Libre na po. Gusto mo na ron. Pag himudlay sa diha kay para mulian ay mo tail oh. Ang lagi na eh. Oh, nya. Ginahinay sa mi ato ati Yanong Santo. Kupos na eh. Ato sa mi Yanong Santo. Oo. Ito sa may. Ito na mi bing ha. Din Sino mo? oh. Siya mo mga kita natin kanina. Dana. Ani ra ani? Kini ani ba? So, ganito namin naraya banlag ni kuan Imbing. Ato na mi bing ginahinay na mi ha. So, ginahinay na mi dito. Para mo giana no. Kay lisod kay giana ni Imbing ani. Lisod kay giana na niya. Niya hubag do bagito yung ATL. Nay mo na unoy nga ni mo agian niya ingat todo ka til hubag. So, amto niya pagkanawag ni magkamang.